Ayaw tubag-tubaga ang imong ginikanan, ayaw sukli, ug ayaw sabkalimti kung puhon. Makahuman ka nag-eskwela, makabaton ka ng lindot ug trabaho, unya pagkahuman di nakamulingi sa imong ginikanan. Bisag sila wala nay halos gikaon, ikaw lami kay kag pagkaon apan dili ka makahimo pag-share nga na kanila. Kay lagi gibutang sa imong pangisipan di nimo responsibilidad nga sila buhion. Si kinsa din ang responsibility. Oo, dili mangayo ang ginikanan nga rika nato tungod kay maulaw sila. Kay lagi dili responsibility unta sa anak nga buhion ang usa ka ginikanan. Apan kung sa pag-abot sa panahon nga di na sila kakamoy, wala pud sila pension nga madawat kada bulan, di na sila katrabaho aron sarang makakitag kwarta aron mabuhi unta. Sud-ungon mo lang ba ang imong ginikanan? Whereas sa diyang baskog pa ang imong ginikanan, ikaw igsuon, isip anak, ikaw ang nahimbulos sa ilang kusog. Kay ang imong amahan nagpatulo og singot aron makakitag kwarta, mahatag lang nga na sa imo ang pang-tuition nindot nga sinina makakaon. Ma-provide ng tanan nimo gikinahanglan aron ikaw mulampos sa kinabuhi. Mao nang kung ikaw nindot na kagkaugmaon, nga di ka mulingi sa imong ginikanan. Bisan pag kinibadlungon nga ginikanan, makasala patas sa Dios nga labing gamhanan. Inumdumi kini, dili ta makasaka sa kalangitan kung dili nato tagdon og maayo ang atong ginikanan. Ug dili pud ta buligan og daghang panalangin gikan sa Ginoo kung kita magdumot, magtamay sa atong kaugalingong ginikanan. Kaya ang sekreto sa panalangin, labi na sa Biblia, tahura ang imong inahan ug ang imong amahan aron ikaw hatagan og taas sa kinabuhi sa atong amahan nga atoa sa kalangitan. Dan ang sekreto dahil sa taas sa kinabuhi ug panalangin nga gikan sa langit, mao di ang pagpangga, pagmahal sa imong ginikanan. Mao na kung masinso ka, ayaw gyud kalimti ang imong ginikanan. Ang una nimong balusan ang imong ginikanan bisag wala sila nangayo. Kaysa ingon ni ini, mas e-bless pa ka sa Ginoo.